Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga hinigong manamong mga kaigsuunan sa pagtuo, daygon og pasalamatan nato kanunay ang Allah subhanahu wa ta'ala nga mao'y naglalang kanatong tanan. Kaniya lang kita mangayo og pasaylo sa atong mga sala, og kaniya lang pud kita mangayo og pagpanalipod batok kang Satanas. Higalay igsuon, aniya na pud kita nga diin magahatag kaninyo og bag-ong kinaadman sa ato ang pagtuo. Usa ka hadit ang ato ang pagasigutan karon higalay igsuon. Pangayoon nato sa Allah subhanahu wa ta'ala nga hinaot nga tagaan patanya og dugang kinaadman, og pangayoon pud nato sa Allah subhanahu wa ta'ala nga tagaan kita niya ikhlas sa tanan natong mga binuhatan. Alhamdulillah, higalay igsuon, mingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilayhim wa lahum adhabun alim, shaykhun zanin wa malikun kadhab wa ailun mustakbir. Subhanallah. Sa pinakaduol nga hubad niini nga hadith higalay igsuon, nag-ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunay tulo ka mga tawo, tulo ka tawo nga diin dili istoryahon sa Allah subhanahu wa ta'ala inigabot na sa adlaw sa paghukom. Tulo ka tawo dili istoryahon sa Allah subhanahu wa ta'ala, dili sila pagaibayaw sa Allah, pagalimpyuhan sa Allah subhanahu wa ta'ala, ug dili sila tan-awon sa Allah subhanahu wa ta'ala inigabot na sa adlaw sa paghukom, ug mapasailaha ang bugat nga silot didto. Allahu akbar. Kinsa ni silang mga tawhanay galigsuon, shaykhun zanin wa malikun kadhab wa ailun mustakbir. Ang tigulang nga nakabuhat pa og zina. Subhanallah. Tigulang na siya, nagbuhat padyod siya og zina, og ang leader nga bakakon, og ang pobre nga hambugero, pobre nga mapahitason. Subhanallah. Kining tulo ka mga tawo higalay igsuon, tungod sa ilang binuhatan, dako nga may binuhatan, lakip kini sa mga bugat nga mga sala higalay igsuon. Subhanallah, nga mabuhat sa usa ka tawo. Hinungdan nga dili siya balibalihon sa Allah subhanahu wa ta'ala inigabot na sa adlaw sa paghukom, ug mapasailaha ang bugat nga silot didto. Subhanallah. Kining hadith higalay igsuon, tulo ka butang, tulo ka mga dagkong sala ang gisgutan diri higalay igsuon. Ang zina, pakighilawa sa dili nimo asawa, pakigrelasyon sa dili asawa higalay igsuon, ug pagpamakak, kadhab, bakakon, ug pagkahambugiro, kibir. Subhanallah. Kining zina, kadhab, ug kibir higalay igsuon. Subhanallah. Kini sila hinungdan nga ang dako kay nga silot higalay igsuon maanaa kanila didto. Allahu akbar. Subhanallah. Ang tigulang nga nagabuhat pa og zina. Subhanallah. Idaran na siya higalay igsuon, unya nagbuhat pa siya zina. So lakip na gihapon dinhi ang mga batan-on higalay igsuon. Pero kung tigulang ka na ug nagzina pa jud ka, mas daotan ka na higalay igsuon. Allahu akbar. Subhanallah. Ug ang leader nga bakakon. Subhanallah. Tungod higalay igsuon, ang usa ka leader, siya wala siya dili siya makaturunganon sa iyahang ginsakpan, wala niya gitagaan og kining matuod nga hustisya sa iyang pagpamalaod higalay igsuon, na makak siya sa katawhan. Subhanallah. Lakip siya nga dili siya istoryahon sa Allah subhanahu wa ta'ala ug mapasaya ang bugat nga silot dito sa adlaw sa paghukom. Subhanallah. Dunay may mga pipila sa mga tawo nga namakak higalay igsuon, mga bakakon,
Pero kung ikaw nga leader ka, namakak pa jud ka, mas bugat ang imuhang madawatan. Subhanallah. Kay mao kanay na hisgutan sa hadith higaligsuon, ikatulo ang pobre nga hambugiro. Pobre na gani siya, mapahitason pa. Subhanallah. A'udhu billah. So kini mga butang nga higaligsuon nga dautan kay ni nga mga butang. Lakip kini sa mga dagko nga sala. A'udhu billah. Zina, pagpamakak o pagka manggihatason. Subhanallah. Ipalayo kita sa Allah subhanahu wa ta'ala niining mga butang nga higaligsuon. Nga kining mga kinaihan higaligsuon, kinaiya kini ni Satanas. Subhanallah. Ang pagpamakak, ang kibir, hinungdan nga wala nagsudyod, wala nagkining yukbo si Satanas tungod sa iyahang kibir, tungod sa iyahang pagka manggihatason, mapahitason sa iyahang kaugalingon. Subhanallah. Hinungdan siya nga itambog siya sa Allah subhanahu wa ta'ala didto sa kalayo sa impyerno. Allahu akbar. Busay galigsuon kining tulo ka butan, akong utro ni galigsuon, kinahanglan kini nato pagalikayan kita nga mga Muslim. Kining tulo ka butang. Zina, pakighilawa sa dili nimo asawa, kining pagkabakakon o kibir. Higaligsuon, tanan nga mga butang nga diin wasila kining dalan kana nga diin makasulod na ka didto sa zina, kinahanglan na siya likayan higaligsuon. So kini nga mga butang kay kabalo na ta nga kini mga butang nga ang silot pud nga pagaisilot sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong nagbuhat niini higaligsuon, bugat pud kaayo. Laliman ka higaligsuon, laliman ka, dili ka istoryahon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ka ibayaw, dili kanya ibayaw, dili kanya tan-awon, dili siya magbali-bali kanimo. Ini kaabot na sa adlaw sa paghukom tungod ni ining tulo ka mga dagko nga sala higaligsuon. Usa sa mga dagko sala. Subhanallah. Ug mapa sa ilaha ang bugat kayo, dako kayo nga silot didto higaligsuon. Subhanallah. Isa ka adlaw pa lang dinhi sa kalibutan ug didto sa impyerno pila kalibo nimo puy-an didto. Allahu akbar. Isa ka adlaw diri pila kalibo nimo puy-an didto sa impyerno. A'udhu billah. Busa likayan nato ni mga butang higaligsuon, pangayoon nato sa Allah subhanahu wa ta'ala ang proteksyon niya batok kang Satanas. Hinaot nga duna kita nakutlo nga dugang kinaadman niini at sa ato ang nahisgutan karon higaligsuon. Kutob diri lang. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.